daw gani ha kay 15 ang premyo. Sige. Go. Usa. Chambe mani. Chambi Chambe bani. Gi. Chambe bani. Chambe bani. Gi paspas eh. Chambe bani. Chambe bani. Gedung. Chambe bani. Ayo sa Del. Chambe bani. Gi ikaw Del. Del isa ikaw pagali. Chambe bani. Gi. Chambe bani. Ala puno. Chambe bani. Chambe bani. Ayo giluwa. Gi. Sing 15 ang daog, 15. Sige, ay lo katawa. Ala. Surya. Brownie. Chubby brownie ko no. Patay luwa. Wala luway. Ala puno ng ipon din. Sige. Brownie daw. Gitulon. Gitumbol. Ala, ate. Lagi na ko. Sige. Ala bro. Ada ako kasi. Na Del. Gipakawit mo na sa ngipon. Siya, ikaw, ni mo siyang. Ay, gay ka dyan. Ada ogil dyan. Oh, manikin si dyan. Yawa. Maneng, da ogo, premio 15, na 20 nil dyan.